17 anyos nga suspect sa nilog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan nadakpan sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation NBI 7. Ano ang report? Okay. We would like to confirm that our regional officer in Cebu, Sevro, has taken into custody the suspect in the gruesome killing of the 16-year-old girl, Christine Silawan. In a moment, we will be filing the appropriate charges before the city prosecutor of Lapu-Lapu. For this, allow me to grab the opportunity to congratulate our agents and our officers here in Cebu. Mao kini ang hamubong pamahayag sa opisyal sa National Bureau of Investigation nga gikan pas kauluhan. Limitado ang pamahayag nila sa pagkasikop sa 17 anyos nga suspect ug unsa kay motibo sa krimen. Apan base sa kasaligang tinumdan nga nadakpan ang suspect niadtong Sabado sa barangay Maribago, Lapu-Lapu City. Posibleng aduna kunoy relasyon ang suspect ug ang biktima apan giklaro pa kini sa mga otoridad. Wa pa usab ibutyag sa NBI kung aduna bay kauban ang dinakpan sa paghimo sa krimen. Samtang wa na ipakita sa NBI ang dinakpan sa mga tigbalita. Nasayran nga napalgang patay si Christine Silawan ni adtong Marso 10 sa bakanting luna sa sitio Mahayahay, Barangay Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gilaplap ang naong nini o gikuhaan siyang dila ug ubol-ubol. Nakaangkon ang biktima og 30 kasama dinunggaban sa iyang lawas. Samtang may bisita sa buhatan sa NBI si Police Brigadier General Dibold Sinas o Colonel Lemuel Obon. Sa buhatan sa NBI diin, nakiktigom sila sa mga opisyal sa National Bureau of Investigation. Wa na moduwat og pamahayag ang mga opisyal sa kapulisan human sa meeting. Kauban si Godfrey Rilien. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.